kami na si tanod na mga sumbayan sa luhur sa sulda kuan haram. Iman to oras na miya kapasa kami na ya tawap na sungkami man sa Safa Marwa para apsay kami tapos na sungkami na ya sa Jeddah makapasa kami saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kata mi kapasa kami mag-umrah. Imanton sumami aya sa Jeddah. O kami relax. Tatan sa mga taunaan. Oto si chairman Hada to pahad diamla bilaw. O oto so bata-bata nasi kokonat. Di sa likod nasisan si Norme ako si Antinasbia. Syukran. Kaya gutuman sa mga tao. Kita. Adi melagi tu bu. Mana na straight tong dek na tigil na checkpoint. Ah. Alpas hari lagi mana dia kalau. Taguirannya checkpoint ada ran ra kami udah. So iman tu ayan apa ni ketanud na ya sa Taif. Dia sama na Al-Hada ipsungnya sa Al-Hada. Malpas ka dia kuan Al-Hada nasikat sa Taif. Sama na dia sulala na miya ka makuli katalala na so mabulililing na lala na. Tawan niyo to. Pakilemer ka no pipi ato na mabuludal yan. Pasensya ka no bukas sama na masusugat tanog iya alokan ka kapipita iman to sa Saudi. Ilayan yung pipi ang mga palawiran sini ka dito kung mga palaw.
iman to na mialpas tanon na lahadan na iman to na pamaling tanong sa kwan Riyadh. Salamat ko kaya mo intindi sa video sa bakang nakano mapamangnin na pag subscribe ka no kopian sa YouTube tano para madakalap i-upload tano inshallah mga video na napaka-fast forward tano video tapos na may pasad road no. Salamat ra kano lang ko.